Bibi! Ay, katawa pa. Ano maganahan kayo siya, ma? Bibi Troy! Oy, sige. Oo. Oo. Ay, kuya, oy. Bibi Troy! Ala, op. Oops, ang ulo. Alsa. Alsa ha, alsa ha. Op, alsa. Yes, very Alsa. good. Taas kamera. Bibi! Taas Oh, sus. kamera. Ay, sus. Ano lang, malipayan niyo mo. Ay. Oh, alsa ang ulo, alsa. Ops. Alsa. Ops. Wala man siya na naipit yung ilong. Very good. Yamot na siya kaya. Ano maganahan kayo siya, madu? Ipit naman yung mga. Ano, katawa pa. Inge. Oh, sige, alsa ulo, alsa. Oh, very good. Oh, isus. Langoy man, ang langoy. Pagawa, oy. Ganina, nakakulob na siya ganina, ma. Nga na? Alaga balo, nagit siya, ma. Alsa naman ako, Ay, ang libro. ay, ay. Ang libro nga kuan, man mamakit eh. Tinong pangita. Kuya, kayog libro nga andam si Troy, oh. Para inigkulob niya. Gandaman siya libro, para inigkulob daw niya. Mo doon iligwat. Kaya kayo yung libro, oh. The Law on Obligations and Contracts. Ano na kay obligation? Dara yan tita nga nagpasimuno, oh. Obligation, ano kay role? Ano na obligation si Troy? Ang kontrata. Muna mo libro, Troy? Ano siya mga sulod ani day? Uy, sus! Uy, sus! Kapoy na. Uy, sus! Oo. Ay! Pang! Ama pa! Tawa, dali yun. Mama! Dali yun, tawa. Alsa ulo, alsa. Oops. Naipit ang ilong mo naman. Alsa ulo. Be, ang sabi, ulo, be. Ano? Be. Oy, ang sa ulo, Matulog para ba? Ang sa ulo. Be. Galo ko lata niya, oy. Pwede na ito siya buraton ma, di na ligwaton. Punit naman sa kanina. Ligwat na siya. Ligot, ligot hapon. Pero wala pa siya kabukhad. Oo nga. Wala na lang. Kapalo isa mo, Juan. Ay, siya dyan ang kulob. Mataas mo, ay saan gini yung ulo pa? Ano? Oo, natana siya, katakatawa. Ang bait po siya yung kulob ron. Sige, kulob. Let's go. Ito, ground. Sige na, pagalit na yung phone dito. Hala. Hawad na kayo siya pa. Bantayan na nagyod. Oo, hala. Oo. Kapag na ba siya naman mo sa siyang ulo, oh. Ma'am. Kapalo na ka di ay? Ano yun sa maligon? Kaya lang, atong kutson lang, wala na kaigo sa itong playpen. Katanga na. Oo, suslipayan niya. Which is, alsa ang ulo, alsa. Very good. Kuyawa ni mo dong, oy. Ano siya mo na nga? Alsa. Katapulan pa, oy. Pag ganahan ko siya, until. Kita Alsa ang ulo, bibi. Kita pa yung daddy yan eh. Tatawag ito yung daddy yun. Ala. Kasapaan siya ito yung daddy yan eh. Mag-umod-umod na yung naong dia. Anak. Practice man na niya ba? Ano? Ha? Uy, akong ginanisiran po. Di ba kaya? Yun o, yoyoy? Ala pa. Ang ulo pa. Alsa. Wow, very good. Cute. Ay, sus. Let's go swimming. Sige. Kani mawa itong butod siya. Swimming, Jud, baby. Mawa naging butod niya siya na ni. Hala. Hindi ko na siya mga ginanaon. Tara, basta sa imo pa. Yung anak niya yung ulo. Sos na. Kan na. Naabot na siya dira. Tama ra jud ma, nga nagpalit na taging nagkuha na taging ani. Aw naman na. Kay maligid-ligid naman iba. Ano eh? Mukha mang na siya. Lima ka ba? Mukha mang na. Kaulan po siya nga din niya umod yang ilong. Oh. Mula ng ilong gani. Ay! Hindi pa yun siya eh. Ano na? Kasi katawahan niya eh. Ano na? Ha? Alas 12 naman. Bye. Alas 12 na Troy, nalingaw pa ta si kilog-kulob nimo. Bibi! Mami! Bibi si mami Ano ito? Tara mami Bing. Ito mami ito. Mami ito pikas. Ako. Tago. Bugatan mo nga siya. Di pa sa kakuan ba? Hindi ko kaya. Ay, nakagawas na yung gamot ngayon. Kagawas na. Oh, ganyan na yun. Anak ko man siya. Ay. Kanina isa wala.
Anong masasabi mo sa experience mo na magkulob? Ha? Bibi, how naman kay ka magkulob? Yun saan mo pag-practice dong? Ay sus! Yun saan mo pag-practice? Nagkukulob naman ka? Ay sus! Bibi! Pagkaisa naman ligwatan ba? No? How da bibi na mo buyag, oy? How da mo kulob sa bibi, oy? Ay sus! Lipay kay ka? Lipay kay ka? Lipay kayong bibi? Nawaan katulugon? Oh, Miski anong oras magmaoy. Oh. Awa, sa oras nawaan ko. mo katulugon o kang manglang katulugon nawa? Di na po katugsmang daan ni Ron. Hala, bibi! Pagunita mo. Di ba man sa punggan nadughan og ang likod. Ah. Oh, sus! Nya. Wala katulugon? Be? Nalingagid siya ba? Na. Sigulog-gulog. Hindi na ta. Kaya og maging ato yung ato siya na wala pa ta naging ani, nagkatri pa ta, hadlok kayo tanawon. Di na, tama na. Gabi na. Ay, tama na. Tama na. Gabi na, gabi na. Gabi na, gabi na. Ganahan kag kulop-kulop. Di na, di na, di na. Ganahan kag kulop. Up, di na, di na. Ganahan kag kulop. Kunya na buntag. Exercise di ka buntag. No. Kulop din ka. Ug mabuntag na pod. Gusto pa gyud mo kulob mo ba? Oh. Dili na ha, tama na Troy Ug ha. mabuntag na pod. No. Ug mabuntag na pod. Tama na, tama na, tama na. Oksikiyan pa pagkulob na ganyan, oksikiyan pa. Alama, nag-push up. Tada? Nag-push up. Nag-push up? Oh, nag-push up na si Troy ba? Ano ba siya na mag-push up siya para mag-abs daw siya? Tapos sa una, si Kian mo nila to? Oh, Si Kian. Palulong to. Mag-push up daw kaya mag-abs daw siya. Pakita nga ganyan pagsulod niya kaya nagkulob niya siya. Mama, alama. Nag-push up si Kian. Tara sa Tama na, cellphone din. Tara sa imo pa. Push up na di ka, Dam? Kabalo na kang push up di ay? Mag-boxer siguro ka no? No. Tama na Troy ha, tama na Troy. O, di na magkulob, bibi ha?